and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Ganun imo din ko gipalikay sa diyang nagiskot si Nilo may tungod kang wina. Malate ka na, dali na. Ingon ka o pinta sa usag-usa. Busa ng higayon na. Gusto kong pamatudan mo kini kanako. Gusto ba ko sa kong katahap? Si Wina gid ang nagsugo niya? Ha? An? Ganun mihunong ka? Nagsabot man di ay tanong. Sige, tug-anan ta ka sa tinuod. Pero promise na ako nga wakay sadyaan. Wakay tug-anan. Si Wina gid, dili ba? O, Jay. Pero dili man yung sadyaan siya. Tingali maamong ang kinabuhi ni Nilo. Hangtod pang iyang pamilya. Ingon niya na kapuguso si Wina. Ang tao nga harian na gani sa gahom ni Satanas. Dili na maglingi-lingi kung makabangga basig mga tao nga mahimong makaalaot niya. Di ka bala mukiha batok niya? Dili, Jay. Pero attempted kidnapping ang krimen, An. Musamot ang kasilag ni Wena nako. Ug nahadlok ko, Jay. Nga hangtod pa si Mama o si Auntie Fanny iya pang iamong. Jay, ikaw ray gikinahanglan ni Wena. Usibot mo ipasabot. Andam kong musakripisyo. Utang buot. Ayaw ko sultihin ni Ana. Malipayon kay ko. Nga nakaangkon si mong gugmaan. Pero ang iyang tinguha nga pag-angkon ni Momoy nakaingon sa iyang kadautan. Dili. Kung ipamugos niya ang iyang kagalingon nga rin ako, labaw na siyang magantos. Wa ko mahigugman niya. Dili ko magmalipayon uban niya. Ug hangtod ko, makahuna-hunanin og dautan. Jay, An, wa di ka maluoy na ako. dawaton ko ka ang imong gugma. Kunuha pa. Dili pa ang kaluoy mo isinugdanan sa gugma, Jay. Unya nga nung imo makong itukmod kang wina. Di ata maghiskot may tungod, ana. Basta kay tumanang akong hangyo, ayaw sudya isiwina. Basta, love ka kanako. Love ka ayo. Tungod sab sa kong gugma nimo. Nakaton ko sa pagpamakak ni Mama. Magkasabot na sila sa atong relasyon. Kakita ko. As kang klaro ha. Kakitagod ko. Hoy! Ay. Ah! Buang! Ako ba imong gipadungog? Hala! Ngano kang siyang nasakit? O taman, nakakaang kagsili? Ayaw na lang pag pinalusupod diha. Why? Babae na imong gikatubang no? Ding, busa os ba ang po sa pa? Ayaw pag bugal-bugal. Tingnan ikaw rin mapahimong sa akong sapot. Oh, isapot di ay ka? Ngano imong magibudak ang sagrado kong pagkatao, ha? Di pagkapinan pag yun mo bisag ang iro, dili maka-take. Hala tubag! May na bagay ko ng question and answer portion sa Miss Gay. Kamong kaliwata ba? Mao mong kaliwata, no? May tupak sa uto? Ha? Kuwag usa ka handos? Ayay, nang hagit. Kuwang ugo sa kandos? Kung ikaw kung ako ihandos, ikaw na ni. To! Ay mo? Ah! Handos yung kunin mo, ha? Ah! Kuwang ako sa kandos, pues punan! Sige! Sige ron! Nagtuo kang mahadlok kog bayot buang? Ha? Unya tiguang pag yun? Ayay! Gipunan pag cute! Gisakita nagmayo nga akong beauty ay! Bi! Spice pan! Mi abot ang utrong gaga! Ha? Bi! Usa to imong gisulti? Klaro ha ay ritaso! Ay sige yung yaw diha! Usa imong gitawag nako? Roll! Usa imong gitawag nako? Roll! Gaga ko ka ay! Pakita na yung sa imong kagaga! Maud ay ha? Ha? Pues! Be! Muastar na si Maria Magdalene! Karon, ate! Ha? Unsa li, ha? Ha? Ayun paghilabot ay! Padaplin ay! Ha? Ay papahilabot! Dugi na kay kung naglungot-lungot ini mapayhana. Karon nag-abot agad ming do. Ha? Alam mo mga animala mo ha? Hoy! Ay kung hadlo ka! Wa ko mahadlok sa inyo mga alipores! Unsa? Ah! Nagtuo kang wa ko masayod tits! Ha? Gusto ka? Ibulgar ko na din, he?
Lakaw na lang, Wena. Sige na. Ako na yung mga ipasaylo sa ilang kibuhat. Ay, koreksyon, oy! Nga nagutong ikaw may mga ayaw pasaylod, doy. Nga nagarang mga ayaw ni Ziyag sa nga nanin mo. Lakaw na, Wena. Utang buot. Diha na mo, Uy! mga maligno! Ala! Ha! Bantay ng jud mo! Ay! Ay, anong imo man taon tagi pala ka, day! Auntie, day Carol, dili maayo nga kamoy mag-una-una sa away. Di na maayo, auntie. Waman min taon manguna, day! Oy, ako pitay nanguna, Rol, oy. Ah, Ako'y nanguna, galagot ko. Ako siyang gipadungog-dug siyang pag-agi. Saan naglagot naman kay ko ato papayahan na, bi? Mas malipay ang tuas sa langit kung magpaubos lang kita, auntie. Gugma gud ang iyang gipangasangyaw. Gugma sa atong isikataw. Karol! Pito-pito ka bang mata, oy. Unsa mo itong giingon mo mga alipuris, ha? Unsa to? Bantay mo! Mga pulis! Mga pulis! Tingalig! Mo-raid na sila sa amahan ni Wena! Unsay akong ikaalagad ninyo? Miyan himikap aron makig-coordinate nimo og mga yugtanod aron mao'y mugiya ka na mo sa subject. Subject? Mao ni ang subject kap. Ug aron mo tuo ka nga lehitimo kining paghimuon na mong raid, kauban na mo ang media. Oh, karon pa man ko makabagat ni nga na chip. Pero nasayod ko sa address. Nailhan siya sa pangalan nga tatay ug usa ka drug lord nining inyong dapit. Drug lord? Oh, tingali bayag nasayop mo. Kay wa ko'y nadunggan nga tatay ni Nindapita. Og wasab ko makabantay nga dunay naglihok nga illegal nga negosyo ni Nindapita. Mahimong wa dinhi maglihok ang iyang negosyo kap. Pero dinhi kuha ang supply. Okay. Paubanan ko kamog mga tanod. Pila ka buok ang inyong gikinahanglan? Ano ka, day? Bitaw dayon. O sa may naitabo ni mo, ha? Wala may hilak magkagmayo. Uy, ano? May damoy-ngoy pag-jud. Ganang dili man makontento ang tao, auntie. Tungod sa ilang kahakog sa sapi. Hangtod ang mga lingkod ka kinabuhi nga may mahayag po ang tagkaugmaon. Dali kayong patyon. Uy! Unsa na imong laing nakita, day? Dugay ko na kining nakita. Mga inosenteng babae, luguson, mga biktima hold upon, o karon dili mailan, ila kining patyon, taguan ang patayng lawas. Ay! Kining tanan, bisan pa ang suspect, biktima. Oh! Sila pa'y nang lugos! Sila pa'y nang hold up o niya mo patay! Imo sa nang isipong biktima! Uy! Maruglahi na ginagawa! Biktima sila sa mga hakog, sa mga drug lord na misapwag sa gadaling trugas, Auntie Fanny. Murag doon ako'y nasayran mahitungod ni Ana. Ay, dili lang gid nako mahimong ipanabi kay tingalig. Tingalig ko uton niya ko, Fanny. Tingalig maunong ang akong edad. Tinuod ka ron? Dili ko maato ang pag-ampo nila. Hinungdan nga may hunghong na ako. Nga paandamo na ang mga tao. Kaya ang katapusan, hapit na mo abot. Ang ako nakita karong bag-o, nagpakita na sa kamatuoran. Kung mapakyas ko pagkabig sa mga tao, haron mo balik na sila sa pagsunod sa pagtulunan sa Diyos. Wala ko'y mahimo. Asa man mo? O, kinsa yung kipakita? Wa ka tingali magkaila niya. Kaila ko eh. Di ang yung kipakita eh. Dali. Oy! Ngano ni? Ngano ni yung ako dakpan? O sabi ko sa! Sultiyo na ko ni yung kunsoy ako sa! Uy! Ko ni yung ben! Uy! Bayot gina siya, sir. Ug dili siya ang inyong subject. Tuwa pa sunaan ang inyong gipangita, sir.
Sugaday. Ay, sir! Sir, kisa man di inyong gipangita! Kuan, usa ka Damaso Guerrero, alias Tatay. Karon. Lingkod. Kap, O kinahanglan nga tug-anan gyud ko nimo sa tinuod. ha? Niatong katapusan tong panagsulti. May buot kang isulti nako. Pero daling mitag-om ang imo baba. Wa mo kini ipadayon. Karon, Carol. Isip amahan sa barangay. Og tigpanalipod sa kaayuhan sa namuyo din eh. Itug-anan ako. Unsa tong gusto nimong isulti? Kuan, Kap, kanang... Sige na. Ayaw ka hadlok. Way masayod nga ikay mihatag ka na kog impormasyon. Kinsa? Si Damaso Guerrero. Kap, kuan, kanang... Nakaila ka ba niya ng tawhana? Nakaila ko, Kap. Kung mao ka na, nasayod ka kung kinsa kini siya. Dili man na tinuod niyang pangan, Kap. Unsa? Dili ni tinuod niya ngan? Sa ato pa, alias lang di ay kini niya. Kung mao ka na, kinsa man di siya, Carol? Ha? Kinsa? Uy. Carol, kinahanglan mo sabot ka sa ako karong tinguha. Makauuaw sa kong bahin kung dili ko mailhan ang mga tao nga namuyo ni nga atong dapit. Balikon ko sa pagpasabot nimo nga ako mo'y amahan ni nga atong dapit. Busaangay lang nga makaila ko sa mga namuyo din. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!